Patay ang usa ka 5 anyos nga bata sa Lapu-Lapu City human gidakdakan og bato o gilumsan pagyud sa dagat. Ang suspitsado iyang 14 anyos nga half-brother nga nakaroon sa kustudiya sa mga otoridad. Ang report ni Nico Serino. Pasa og mga samad sa naong ang naangkon sa 5 anyos nga bata gikan sa kamot sa iyang maguwang. Ang biktima nalunod sa dagat nga parte sa barangay Suba, Basbas. Pila ka minutos nga gipangita sa mga otoridad ang lawas sa bata niadtong Biyernes sa buntag human mitidlom ilawom sa dagat kay gipabug-atan og bato. Pag-abot na mo dito sa area nga kanang kuan nga asa gitudlos bata, wa pa gyud makita. Okay. Oo nga. Moto nga ang mga konsehalis diri ni alarma na pod na ubang konsehalis di ana na sa mga kuan ni suod na lang gyud. Misuod sa kanang bisag private gisuod gyud nila. Moto nga nakit-an man nga ang bata. Una niini, mipahibaw sa iyang inahan ang 8 anyos nga igsuon sa biktima nga kauban ni adto higayuna pag-adto sa dagat. Ang 14 anyos nga maguwang ang giingong mibuhat niini tungod sa grabing kalagot. Gidakdakan kuno og bato o gilunod sa dagat ang 5 anyos nga biktima. Magsuon sa inahan pero lahi ang amahan sa 14 years old o sa 5 anyos nga biktima. Nagi problema sa ilahang balay. O ang iyang ama-ama, iyang gibaharan nga iyang patyon. Ang pung ko sa kining ama-ama siya nga kap salbahis ginang bata kap. Gingnan ko na kap ngini katuong ko nako, sakon ko niya patyon ko niya. Sumoto sa amo pong kabalaka gi moto nga iko para paglikay lang ko nga ato ning ikuan isiparitan ni gidana mo din bata. Matud sa mga otoridad, grabe ang kalagot sa suspect sa iyang stepfather nga mo'y amahan sa bata. Kanunay kuno kining gibadlong tungod sa sayop nga binuhatan. Niadtong Mayo 3 lang, gireklamo sa barangay ang 14 anyos human manuntok. Lakip ang iyang inahan gikulatan niini ug mibahad pa sa ama-ama nga patyon kini. Giangkon sab kini sa ginikanan sa namatay nga bata nga hilabihan ang pagbangutan sa insidente. Di makatuo ang inahan nga nabuhat kini sa iyang 14 years old nga anak sa iya mismo nga half-brother. Na autopsy na kagahapon ang patayng lawas sa bata. Ay ko nagdahom nga ako dahil anak mo yang gidumtan de. Ako isa lang akong anak ko. Lusintik ayo. Iya rang gisugo nga kuan mga ligo tagdagat nya iya na gipatay di ay. Kung badlongon ako, magilom-ilom ra niya. Kung wala na ako sa akong gitrabahuan, iyang inahan mo iyang kuanon, paymungtan. Ang iyang mga manghod, iyang pong kulatahon niya manghod. Pagbitas diis, nga nung kabuhat na nimo. Ingon siya nga naglagot siya sa papa daw. Kay magsige ingon ko no nga layas diri, ko di man po na maayo imo kay kapila ka istoryahe nga dili na nimo buhat to na magsige kag buhat. Didawat ka sa una nangawat ka, di pasaylo ka, giagdap kag kaon. Okay ra siya. Karon nga na nangulata ka nako sa imo mga igsuon. Diutruhan na pud kag ingon nga ayaw na lagpuyo diri Mark. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno. Balitang Bisdak.